Anaa sa 200 ka mga indigent nga mga badyaw nga estudyante sa Bungaw Tawi-Tawi ang nakabenepisyo sa gipahigayong feeding program sa Philippine Navy. Gikalipay sa mga badyaw student nga nagtungha sa Badyaw Learning Center sa Barangay Lamion, Bungaw Tawi-Tawi ang nadawat ng mga pagkaon aton sa gipahigayong feeding program sa mga personal sa Naval Forces Western Mindanao. Matod sa maong ahensya nga ang maong mga benepisyaryo nalakip sa mga marginalized community sa probinsya nga nagkinahanglan sa mugpagtagad. Kining feeding program usa sa mga programa sa ahensya nga aron iduso ang socio-economic well-being sa mga marginalized Badyaw community.